Ay mga love tita. So magawas lang ko sa akong gibati diri sa kuan ha, sa video ha kay mao man kuan ni kuan oy kanang like i-personal bitaw, like i-personal nimo og sulti ana makuan ko kay bangin malain ba ana. So nalang ko i-share no about sa kita nga mga Kristohano na di ba, mga anak na ta sa Ginoo ana. Kanang ang ako lang kuan ba concern kay naay mga times na like atong ihimo bitong like magsulti-sulti ta, like ilibak nato ang atong isig ka Kristohanon. So kabaw ba mo ana nga samtang ato nang ginabuhat wa malipay ang Ginoo ana nya, habang makabati ko ana sakit kaayo sa akong kasing-kasing munang mulaylo sa ko no, mulaylo sa ko kadali makigstorya sa ako sa Ginoo nga Lord tabangi gani akong kasing-kasing nga di siya mag-inuwi sa tinuod lang, di siya maujod siya akong makuanan no nga makatawa-katawa lang ko sa inyo ha, kung makita ko ninyo grabe akong katawa, yes kana siya tinuod na jud na wa jud na plastikay nga katawa, kung unsa ko ninyo nga makauban inana maujod na ang akong tinuod nga ako di ko magtago-tago ana ayo jud pag oo muna nga ang ako lang concern no nga mayon ta kay mga Kristohano naman ta dili ta magsigig tan-aw or dili ta manginlabot sa uban nga mga Kristohano na pud nato, ayo sila labti focus sa goal nimo, focus kay luwas naman ka ang gisugo sa Ginoo kanang imong baba kaning atong baba kaning akong baba gamito nato ni sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, ayo sa pagsigig libak ayo siglibak kay goy manimaho ng atong baba siglibak sa tinuod lang ang Ginoo ray nakabaw mao nang kung nakaikalain sa usa ka tawo isulti in personal bitaw i-personal siya sulti unya iampo sa Ginoo nga Lord unsa man ni siya ngano inani man ni siya no kay makastumble in taon mo ako na stumble jud ko sakit akong kasing-kasing usapon ni nga moy akong gikagulan no masayo jud ko ani uli sa langit kay tungod sakit kaayo pa magtion nga isig ka Kristohanon magdinautay na magsuon ra man unsa ta. Lord please ginawa ko Lord bitaw sakit kaayo sa tinuod lang di ko kasultian ni sa inyo kay wa koy kaiso ka musulti sa atubangan. So muna no nga 2 weeks ako nga mag time alone with God kay kung inyo kung ipadiretso nga mo diretso ko gather like mo diretso ta kauban tagsimba inana mas tambol jud ko. Oo sa tinuod lang mapandol jud ko mauna nga pasagdi sa ako ninyo 2 weeks mag-rest sa ako sa Ginoo kauban ang Ginoo ayaw sa ako ninyo palihog og labti o kung namoy ikasulti isulti diretso sa ako palihog unya no ingon nga Kristohanon ang pulong sa Ginoo untay mo gawas sa tong baba na realize yun anak ko kay nanimaho pud akong baba kay sa sige na pud ko og kanang sani sige na pud og panglibak matakdan man ko bitaw makatakod mong gunang may nana mo nang imong atong baba bantayan nato no kay kanang atong baba ang tanan nga mugawas sa atong baba makahatag na siya kinabuhi makahatag po na siya og makamatay po nagtawo kay ako hapit ko mamatay no hapit ko mamatay kanang masultian ko mura kog tikamatay nana nga kanang dili mao pagka kuan ba pagka deliver bitaw so mao lang no kanang ingon nga kanang Kristohanon luwas man kata o di ba di na ta mabalaka kay luwas na ta focus ta no di ta pareha sa kang Peter nga pag makita like makita kasi mong kuan mga kaubanan diha mo nang maunlod ka ako naunlod jud ko sa tinuod lang makaingon mo nga na ako permis sa simbahan malipayon ko ana pero deep inside dili nagsakit ko oo mo nang magpahuway sa kuron no kay ang ako ang kaugalingon maunay nagsakit sa tinuod lang mo na nga kung namo ikalain sa usa ka tawo iampo sa Ginoo ayo i-judge oy ayo pag-judge jud kay di jud mo Ginoo no ayo jud i-judge kay ang Ginoo mo bawas jud nag-judge sa inyo hala mo sumata mong papa bitaw ay maura to salamat.